Ako G-Prox! Ako G-Prox! Oy! Hala! Unsa mo ni ba yung nasa kuntel? Murag tao man eh! Kita mo naglibang-libang diri ah! Murag si Nardo yun siguro mo kay laam ni lugar diri ah! Kinigit si Nardo ba lumit kay luwag sundang kay patakar kita ite! Adon ako ni si Nardo rito sa ilang payagmi kay mureklamo ko inyo na ko nga dili patakar kita ite na piyang na hinoon ko! Tinis papa. Ipahugas man ang sugong bay. Mas magdula-dula ko karon kay Sabado, pabor kayo, walay klase. Nardo! Buntay lang mo kasi ko Nardo na piyang hinoon ko tungod na imuhang lubi! Hugas man ang sugong bay, walay klaro. Hoy Nardo! Okay klaro ba? Ay, si Prox. Naunsa man ka, nga nung napiyang man ka. Okay klaro Nardo ba na ikaw ko atong tigmo? Unsa na igo sa tigmo? Katugong isa ka bukid Nardo ug matamakan kay makapiyang awa o napiyang ninong ko. Unsa man ang tigmo bay? Katugong mo ang itay ko dito patakar kag libang-libang ba lamay kay kailuwag sundang. Ngi wala man ko nalibang draba. Nye. Ikaw lagi kay inyo biyan ang yuta diyan oh. Lain po kayo og si Buno kadili man nila hadri ah. Ngi pataka, maski dito ako sa sagingan tiglibangan kay naay pang ilaw nga unas. Ay, hala. Pasigi mo papa mo yung nagkitete dito Nardo. Ay hala oh, basin. Kay Stone Age mo biya to siya, bato ang ginailo. Ay, hala. Murag maog ito ba kay dagko mo kayo murag magingani ka bukton ka dagko. Sala si mo papa Nardo babutang na piyang ko. Ay hala oh, murag anag yun. Salamat po gali niya oh, mga ako kadula karon. Ay, hala. Dagano nagsala si mo papa Nardo no. Tara Nardo ta magdula lang ta kayo. Mukalampang ni mo papa. Ipapurok mo dyan ako na ba kay napiyang ko tungod niya. Ay tarata, basta ipapurok di pupurok sa akong bunalan ko. Sige Nardo ta. Ako rin bahala sa imaw tara. Sige tara. Oy, si Prox. Oh, unsa man Nardo? Unsa may trip na to karon? Asa man ta pakadlong? Tara dito sa unata kaya itong tibaw na sanggutan sa imong papa kay nakasalabya sa ako. Manibaw ta. Di na lang ta manibaw kay naman dito ay gisulod sa drum. Mauro to nga takon. Ha? Ay naaday diha. Tara ta. Hoy, si Prox. Mao diri ang budiga ni Papa. Ha? Kanang nasa drama itong puno na og tuba. Oh, puno nagtuba. Lo, impos. Mahubog jud ka ni karon. Dapat mahubog jud ka kay ginakasalagon siya sa imo ha. Ayo, impos. Tiyan na jud ko ana ron. Unya ini gulay na ko dito sa balay. Magmaor na yung ko mga kitong sumbagay di. Impos, tagpo sila bugong sa kuanar to. Iyate, nagpractice wag pagkabalahubog ko. Kuya bagay plano. Anak ginano to. Biyawa dabi ka maginom na ko. Bili na lang gamay ha kay basig ako mapasang inlan. Oh, lagi pero depende yan eh. Pero umurot ako na iwaway labot kay nakasala ako tayo mo pa sa kuha. Iyatis, muro na kulbaan makuha ni Bay. Watch out lang ko dito si Prox. Pag-inom lang dira basig mabot si Papa. Ako'y watch out ha. Hala! Dagang kay to babay! Oh, sige na to! Dito ka! Magtanaw dito ka! Kung mag-inom-inom ako try! Lamiyag yun ay! Inuman po ko sabi! Iyate, dugayan si Prox sa humanog ginom mo. Mabot na taron si Papa ba? Yate! Aslo mo sa tabaan! Unsa man eh! Nagbasa lagi ako tikon! Hoy, si Prox! Ha? Paabot lang diha kay hapit na ni kay murag nagbasa pa man ako tikon! Ha? Nagbasay mo tikod? Murag utot na ba? Dala mo mo! Ha? Hindaw! Hala! Oh, Nardo! Ay, ala! I-touch na day na! Hala! Murag ito'y manibay! Nakalimot ko gingon sa emoji Prox. Murag reject man na kinaulanan. Hala! Ah! Yate ka, Nardo! Murag na double damage ko ninyo! Ay, ala! Patay bay! Taay gyud padulngan.